Agay! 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 Ay, ano na ba? Agay! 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 Amo, bakit ko labay na? Ayaw lagi! Ayaw, bigo. Lagi katawan ko na bakan ko! Isa ba sa ako? Hindi pa kadang ka. Ha? Lah. Lah, bibib. Lagi boy. Pugawa, pag nawamuhin ng paka kay. May bungkag mga agaw! Ordinaryong adlaw? Para sa ordinaryong tao. Ordinaryo pa niyang naungabi. Ay, mo nang gilayat na ba yo? Ay mo sisamo-samo magdakay ko hunaso. Ang gimaw ginampanas oh. Ay balbugan. Dako ba kay ngunas oh. Grabe kipaw gi kay panas. No mga agaw! Adto na me. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga agaw, lapog na pa do. So wala pong allergy na ko ani ron. Alas kid ka na allergy. Siya mo tagiya sa allergy. Oh, Kay tagyas kagaw. agaw na atong suwagot. Grabe na ang gawin ko ko. Kuag buko-buko. Kabas kada ko si ulo. Si Master Kid ang muko tagon. Ada padosa kay kamot. Ihandos ba? Tay sa pa kay makurat ta na. Ano, des babawa. Handos na sila ba? Tay sa pa. Bakor mo kadug paak. Sige no. Ay ba kay lihok ba? Ah, hadlok. Double time. Otong para may sakit di ka pa. Otong para may sakit di ka pa. Ay ba tuon na ba nin kabuhi na to. Grabe purma yung agawon, okay no? Tay mo din ni makapaak na. Lawa? Ilanat na ko ani. Kuha nagpagagawon. Atay mo na yung magagonit. Itok mo, kaysa gaton yun agawon. Saya kay cepat-cambar na to ah. Akong paak na dito pa dong. Paakan ka. Kung din sa Ano ba na iba? Usa. Butika on lang tanay. Sige. Wa lagi. Tabako. Tambukar ba? Ay nagpangita sunod pre. Ipaon din mo. Ang pagka. Sige pong gikakingong asan oy nga. Kota para kay bawa ka ko sana. Ikot imong kamot. Ano siguro ni kuto siguro? Kota ba gi isuk-suk imong kamot. Ako yung kota. Puwitik mo bro. Wala tang bing sunda ka na. Dili kamuta ka na kay gamay ka kamot. Ako, buta gida ka kay rakot-kot na imong kamot. Ikay kot. Dili karang kong kamot. Bitaw. Gamay. Lah, siya wag yung batag puto. Lah. Sana lang. Sana lang. Kansira. Sina. Di dako eh. Ang gamay niya to. Kay balian na natin. Kasi siya ba? Wrestling. Agay! Agay! Ay, ano na ba? Agay. Agay! Baka, bigla. Baka bigla, dali ka. Butog ka butugan ako nun! Hindi ba dito? Ang sikitay. Kiag pa ako eh. Kamaron. Balik ko. Sama sa dali mo, tagtangan mo sa pak. Ginagay ka kwata. Kopte ang usa ka pak, ayaw tangtange.
Butoy kam dugas ko aron. Pasok ko, malagas ko kita bangan ti kag tagtaws pa. Ikaw, patay sakit. Ang problema na yun, si katawa. Mugali. Mugali. Naalagay po mugali bisag pakan. Ikay ko sunod. Unya gamay ba nga? Pasok kay belum. Suko. Be, itay pangitag kuanda. Bisa pa usok na ko. Basta gamay bangag emo na. Ang gana pa kasi pinanak. Dinana pa no? Nanyana bitaw pa ka. Nakautan. Tiyan-tiyan siya. Mga gaon! Ilan yung pagkuha sa suga-sugaw! Mula ta. Para lahi na pong. Ada ay. Para lahi na pong. Mana ya ku Martin? Tsa, Ah, yawoy. ku ay. Ah, Mga gaon! Ilan yung layo ra kayo sa skuha, oy! Pagkita kayo kumanguha ni suga-suga gaon! Dara! Nagpaswito-swito pa ka ganina. Ikar na napalo. Nga gaon! Dako kayo! Kaliring ko si. Kaliring ang ito lang. Sa purma! Tu? Sige dako na ko na. Dugaya kakuha na mo ra mag-expert! Si Bibi ko na pakauta. Oh, si Bibi. Dere, expert kayo na dere. Mahal ka ikaw dere. Ano ko? Ganaan mo na mo ikaw ba pungkol? Di mo maikog sa social media? Ito siya ba? Ay, jabok ini dikit. Bisuna. Kalom dere. Ay, ayaw ba kay? Duha ta kay. Ayaw ba kay? Ala, sige. Ala. Handos ba yan? Ay ba, hindi ko lagi. Ang buko-buko. Rik ko so na. Ay si Kiat pre. Mura pulso ang. Ayaw. Ayaw ilang ti ba. Perapakan ko siya wa. Dua ta. Ala. Limango bro. Dali ram. Ay, si Kojo ba? Di ba ikinabakan? Sana inabakan ito. Sana! Tele ma dyan. Kapag lagi ka. Kapag lagi ka ma dyan. Girom! Sudlanan si. Sudlanan si. Amo. Ayaw lagi! Ayaw na! Oh, 1 kilo. Kuha ang elepante. Oh, Grabe. Muna may sige yaga ko kapaak na di. Dua lagi semana lagi. Ayaw, sige. Ayo ke mak. Nagbog to ni Marjon. Isang bulsa ba? Guriti ko. Ito na to ba? Guriti ba? Pasir. Guriti. Ayaw, higot-higot ba? Aga wala. Hala, sana all! Sana all! Ito ni Marjon, muna yung magapak. Ayaw, bigo. Tagi, katawan ko na bakan ko! Isa basa. Ako. Hindi pa kadang-hakang. Ano ba yan to? Limango bro. Gara-gara oy. Magka-holbot ito na kanang bik. Ito tadi jo. Tino. Asa pa daw, Migo? Ano daw? Nadire, kini sa hotel. Dire ko. Kaunti ko na, Migo. Aw, boss. Ege. Kota, Migo. Boss, ikot, Migo. Gusto ka? Sos, kas. Basic. Basic ra ka na Marjon agaon. So, kinapakan naman. Basic. Basic na kayo managsakit. Mga gaon! Darama nga ko! Oh? Sini. Kapag Marjon na putol kami agan eh. Surigana na maglitig ka! Limpyo na kay! Una ki! Maglimpyo na liko! Dito apa? Tika ko po! Oh? Kasayon ra. Mga gaon! Diasa mo kay magluto sabi! Mga gaon! Nagnihit atong vitamins! Kay naantag iya sili! Nauli!
Pero kuba lagi ako lubutan eh. Duham sa kalunuran. Pakuto na pa. Yara tingog ka, gluguto. Mga gaon, magkokisyon ako. Mantika. Hindi ko Martin na lamas. Oh. Lamas. Sunod ko Martin ang Mr. Crab. Mr. Crab is coming. Sunod ko Martin ang CEO ka ng iwi. Neko. Sayang ini. Nagdana na. Magan, magtimpla na ta. Pagkumarte na magic sarap. Sunod gini sa mix. Sunod oyster sauce. Oyster sauce. Graba ni, graba. Graba. Sunod yung kumarte ng tano. Oh. Mekos. Mga ni, pabipi. Pabipi. Oo. Ngagaw, di na to claim tanang vitamin. Sa pagkabriwa una makaiskutis-ko tanin. Wala yung gadis ka. Una may iskutis ko. Nagyamid na rin. Dili ka kumartin, dilawi. Kara sa bod! Agaw, okay na! Sampi na! Uha! Ngagaw, nato na ibubog! Ngagaw, iting na! Tingnan sa mga munisudan sa mga Pugli! puti na rin yung tao mga gaon. That's right! Basta magkugi o pangaot, sudan yun. Targa! Ay! Lah! Nagilo ka marjo eh. Huwag pa nagilo. Oy! Labis bibi oy. Oy! Wala. Oy! Sambu pa, oy! Bah. Lah, grabe. Grabe yun, no? Luking. Ya, sudah sesabaw eh. Okay. Lah, grabe. Uyok oy. Uy. Lah. Malago. Saan sa mali? Pagawa, pag nawalan ng patas. Dara! Lah, bibib. Nagilo oy. Now. Ewan. Lah. Batones mga gaon! Recognize. Pagpag daw. Ang nana na nagpakad eh. Pulos mo ko ka suwito god. Ya para sa mo tungod ba? Lutoy ka na, magulat ka na sa Oh, ba tek lidig tay? Ala. Mga gaon! Lilig na! Woo! Shout out lang ko ni Joseph Jones Ramos og ni Dame Asenso Osames og ni
Masaglang family from Davao. Shout out. Og shoutout ko ni Annalyn Lopez, Simbunutan, watching from San Juan, Balisag, Misamis Oriental, ug ang Queenie si Sabiron. Shout out ko ni Kisha Shane Magan o kang Ading Kapinkosh from Cagayan de Oro o kang Nissan Cobarde Total Kurun. Shout out. Shout out kong Hana Ems og shout out po ko na Yeye Princess Akugido from Davao City. Shout out ko ni Laling Miskala og ni Giselle Miskala. Shoutout ni Rone Orsabia from Panabila, Nailon, Bugo City o kang Eric Mendoza Lumayang from Liloy, Zamboanga del Norte. O shoutout ay ko ni John Mark Olivar Manakap o kang Reden Impalmado. Shoutout. Shout out kong Joy Latuhan Vasquez og Grace Avila og Don Orcales. Oh, shout out sa tang. Shout out din ni Queenie Impas. Shout out. Okay, shout out ko na si Yin Yin. Oh, shout out sa tumagan. Quico Cruz Toroya. Shout out. Christian Lamoste. Shout out. EJP Dicio. Shout out. GC M Pagosara. Shout out. Roski Los. Shout out. Danilo Mangkao Cruzanada Jr. Shout out. Lemuel Belarmino. Shout out. Kinedoke. Shout out. Og shout out kang atang. Shout out. Madi Franco og ni Simon. Shout out. Sa wa pa ma shoutout ya. Comment lang gotro. Wow!